Natumba ang jeep di pasahero diyang gidasmagan sa usa ka taxi. Patay nga lawas sa usa ka langyaw nakit-an nga naglutaw. Kapulisan nagtuog nga kini naghikog. Security nga miyonay og tulis sa ilang gibantayan nga tindahan, mitugan, hasta iyang kauban nadakpan. Pisat ang ulo sa lalaki nga naligsan didto sa taytayan sa Mactan. Patay ang lalaki samtang kritikal ang iyang kapuyo nga babae sa gituhuan nga gihimong pagpanimalos sa ilang gibunog. Bayo nga po Sugbo, Kabisayan. Ano ang labing labas ng mabalita hatod kaninyo sa kinatibukang pwersa sa News 5. Ako si Frank Marilong Jr. Ihatod na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gitapok sa hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo ang tanan niyang mga station chiefs aron masulbad ang nagkataas na kaso sa tulis ug kawat. Kapulisan miangkon nga kuwang sila og sakop lakip na ang ilang mga gamit sa komunikasyon. Andrea Patenya, Suginlimi. Inay matag adlawng Biyernes tagpuon ni Cebu City Police Office Director Noli Romana ang tanang station chief sa Dakbayan alang sa Police Integrated Patrol System kun PIPS. Nagpatawag kinig emergency meeting kaganiha tungod sa daghang kaso sa tulis ug lungkab nga nahitabo sa Dakbayan sa miaging weekend. Usa niini ang pagsakiyo sa usa ka tulisan sa dulaan 200,000 pesos nga kwarta sa accounting office sa usa ka hardware store sa May Legazpi Extension, Barangay San Roque niadtong Sabado sa hapon. Nag-andam sa payroll nga mukantidad og 168,000 pesos ug 12,000 pesos nga collection sa PO cash ang accountant nga si Giodofreda de Mesilio niadtong higayuna dihang kalit nga misud ang usa ka wa mailhing lalaki. Way gwardya ang ilang buhatan ug guba sabang automatic lock niini. Ang maong lalaki gihulagway nga nag-blue jacket ug half-face helmet. Iyang gi-open diretso niya pag na siya gisulti na iyaha ko nung na siya papermahan kaya nagbakpak man sad siya good. Pag abot niya diha kubangan diretso siya bunot. Niya gianak niya ang pusil sa kung okay nag-anak ng gugko no. Niya to iyang gi sud siya diri kuha niya ang kwarta gisud niya si ang bakpak. Giingong wa pag yun na kontento ang tulisan tungod kay human niini gikuha ang kwarta gikan sa accountant ning maong hardware ni adtong miaging Sabado. Gitiunan sab niya ang usa sa mga staff nga naglingkod dinhi aron kuhaon ang iyang cellphone. Midiretso sab siya padung niining lamesa kung diin naglingkod ang usa sa mga tag-iya aron kuhaon sab ang cellphone niini. Dako ang pagtuon ni Demesilio nga inside job ang maong panghitabo. Kay nganong kung tulis plain lang, maa naman jud na ambi inyong kwarta, cellphone ana. Nganong diretso man gyud siya sa kuha. So kahibaw gyud siya nga ako ang tig-payroll. Mato di Police Chief Inspector Wildemar Chu, sugdan nilag imbestigar ang tanang empleyado sa maong hardware. Make a profiling check of all the employees. Kung kinsa to mga pila to kabuk ng employees, taga-asa. So we will try to backtrack and check with the data of the employees. As well as katong kinsa tong gipangtibak nila. Giangko ni Chu nga di nila maato og bantay ang tanang lugar ug establisamento nga sakop sa ilang area of responsibility. Sa samang adlaw na diskubrihan sab nga gilungkab ang usa ka butika sa Maydan and Bacalso. Nahibong na lang ang mga tigbantay sa maong butika nga nabuslot na ang bungbong sa storage room ug gitabunan og karton ang CCTV camera. Unom ka mga nebulizers ang nakuha nga nagkantidad og 1,800 pesos ang matag usa. Baklas na diri ba gamit katong martilyo kay gamay ra man katong ano kanang lansa nga gigamit. Unya pagsulod nila diri ila gigamitan og kaning karton bali nagpadaplin diri sila ba. Unya gitapalan aning tapalan aning CCTV. Tungod sa hitabo, gipatubag ni Romana ang tanang hepe kung asa sila nagkuwang sa ilang performance. Kailangan ba tayo magdagdag ng work hours or kailangan tayo magdagdag ng additional force or downloading of people
of our personnel from headquarters to the stations, realignment. Gipasabot sab ni Romana nga naglisod gyud ang kapulisan sa Dakbayan karon kay kuwang ang ilang mga sakop ug mga kahimanan sama sa communication devices. Mao nga buot nilang mga yupa og dugang crime volunteers gikan sa komunidad. Buot sab niyang ipaubos sa simulation exercises ang tanang pulis aron mas epektibo ang ilang pagresponde sa mga alarma. It's one of the best practices wherein pag crime has been reported, everybody takes position to at choke points, no, para yung mga motorcycle riding criminals will not be able to get away from our area. Andrea Patenia, News 5. Aron daling makaresponsi ang mga otoridad sa kriminalidad o sa bisan unsang hitabo nga bulabigit sa bagong bagang duot sa katawan, formal nang gipakita sa publiko ang bagong command control center sa Dakbayan sa Sugbo nga kompleto sa mga ekipo. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Kini ang bagong command control center sa Dakbayan sa Sugbo, diin makita ng tanang lugar sa Dakbayan sa Sugbo gikan sa kapulisan, kadalanan, kahanginan ug kadagatan. Bisan unsang panghitabo, ma-monitor kini sa command control center. Mato ni Konsehal Dave Tumulak ang chairman sa Disaster Risk Reduction Management sa Sugbo nga bisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, Mandawi ug Talisay, aduna sila connectors aron sila makamonitor. So, kung ano Cedric, pag-connect lang easier, faster response in case of emergency and disaster. Bisan ang mga television network sa Sugbo mahatagan sa link aron makatabang og pagpahibaw sa mga pasahero ug motorista kung asa dapit angayang muagi kung grabe ang traffic. Matigling ta sa tanan ng mga sakop sa media, especially the television, para makita sa ato ang mga motorista, bisag na pa sila sa opisina o sa ilahang balay, ang real-time na traffic situation within the Cebu City so that sila po makapangita ng daan o alternative route. All you have to do in case of emergency, all you have to do is to dial 166. Matod sa pangu sa kapulisan sa Dakbayan, nga dakong tabang kanila ang mga monitoring sa Command Control Center. Dugang ni Police Senior Superintendent Noli Romana nga usa sa mga kahadlukan sa mga kriminal ang CCTV cameras. Apan do nagiuban nga di mahadlok, mohimo gihapon og krimen. Gipasalig ni Romana nga di sila magpalupig sa mga kriminal. Of course, this is a big help, no, for us in the law enforcement. It's a big boost to our monitoring of even crimes that are in progress or are happening. Deterrent din siya. Basically, sa side naman namin, talagang malaking tulong. And we are very grateful na meron tayong ganitong capability. Panimugan ng mga barangay na nag-monitor, wala. Ando Mayor, monitoring. Barangay Minda Mayor, monitoring. Barangay Kilot, monitoring. Giba na ba na mukabat sa 20 milyones pesos ang kantidad sa nagasto alang sa kaymanan sa bagong Command Control Center sa Dakbayan. Leslie Caminada Vistil, News 5. Nilingkod sugod karong adlaw ang bagong direktor sa NBI Central Visayas Regional Office. Siya ang kanhi director sa NBI sa Bicol Region, King Perez, Sugin Limi. Unang adlaw karon ni Attorney Mac Salvador isip pangu sa NBI Region 7. Siya ang gipulik ang Attorney Antonio Pagatpat nga gi-assign isip Deputy Director for Comptroller Services dito sa NBI sa Kauluhan. Ang 58 anyos na si Salvador lumad nga taga Ilocos Norte. Nasulod siya sa NBI niadtong 1986 ug nahimong Regional Director sa pipila ka mga regional offices sa nasod sukad 2006. And based on that, based on policies and programs ng mga higher management, we will define, make yung mga activities that will support the administration. Giyang ko ni Salvador nga dakong hagit kaniya ang pagbalhin diri sanglit dako ang rehiyon lakip na ang probinsya sa Sugbo. Niadtong 2004 na-assign si Salvador isip pangu sa NBI dito sa Bohol. Matud niya, tagsa-tagsaw niya pagsusi ang matag kaso nga gihuptan sa ilang buhatan. It would be better to bite a small piece and na ma-chew mo na maganda kaysa yung malalaking piraso na hindi mo naman makayan. King Perez, News 5.
Tungod sa kalagot nga siya gitabangan og kulata, gipamusil sa usa ka lalaki ang iyang paryenteng mag-live-in. Patay diha-diha ang lalaki samtang kritikal ang babae. Jinky Bargio, Sugin Limi. Alas 4 sa hapon kagahapon, giingong gisong dinhi mismo ining payag sa sitio Tabunok, Barangay Maslog, Danau City, ang mag-live-in partner nga silang Ryan ug Madel. Namatay si Ryan Ruta, human maigo siyang ulo samtang kritikal ang iyang kapuyo nga si Madel. Ang suspect ilarang silingan og paryente nga si Sherwin Capin. Kinsa matud pa, gikulata sa mga biktima niadtong Sabado sa gabii. Ay, Jeroman. Sige, bunog gina siya diri. Bunog gina siya nga rin. Katong nakapusil. Pero pagkaugma, nibalik gina siya. Ngauna lagi tabo ah. Dugang sa mga silingan, nagigukod sa suspect ang biktima nga si Ryan, hangtod nga nahagba dinhi sa bungtod sud sa nataran sa ilang silingan. Nakakita sa hitabo ang 4 anyos ni ini nga anak. Ako na mo magipusin. Kaya imo papa? Kuko niya. Huwag mo. Ano sa may problema? Yung anak ko naman. Kanang sabog kayo, problema ko mo. Nagibad lang nga siya si Sara sa umaga siya yung uyuan nga. Ano hilab ti? Wala pa rin na, kaya umana mong hilabot ni mo. Human sa insidente, misurrender sa kapulisan ang suspect og miangkon sa sala. Apan lakip nga gidakop sa kapulisan ang amahan ni Sherwin nga si Sergio. Kasong murder og frustrated murder ang atubangon sa mga suspetsyado. Balas gabi, ilaw, ikawan, di plata, gitabangan mo. Namo to wanaw kakuan kapugong wa. Ako na kuan ang ilanon na. Napusila na ako rin napusil. Akong bapa way labot. Kung ko siya rin nagpusil ako hindi ko gusto. Nipugong ra ka. Ko nipugong nga wala ko siya mapugi. Pag may pagugod yan pauli ko. Bye. Jinky Bargio, News 5.